klaro kayo, kawato ni mo ni. Kuha ng ginong motor. Ang ako lang yabi, nasulod rin sa U-box, nalimot ko, nalakan ako. Nya, malas pa dyan o, kay flat screw pa dyan akong dala, dili screwdriver. Screwdriver, ada imong problema? Oh, Imuha man ka ni motor. ako ani oy. Na ako diri o, gamitan lang sa niyo. Hala, nalagi ka ani mga ato kag motor no. Dili oy. Ano ka sa ano? Sulbad, salamat kaayo ani ha. Sus, makuha na kita ni akong yabi, makapuli. Lagi ka ani. Ako ha, oy. Ya, unsaon naman nimo naron? Ang katon ra nako ni ma'am. Ana ba, ana? Tangtang na nena. Lingan gid nimo sir oy. Dako adyo nimo glubot sir oy. Buyag dam, buyag. Ay, dala na imong kwan, damo. Imong Phillips Cross, salamat kayo ha. Ah, sige unya adto sa ko ha. Yara.